So before ko mag-start ani na video, warning lang, consider yourself warned. Dili mi mga pro trader, gi-share lang na mo among nahibaw-an basin tay makatabang mi. So sa trading day naga-earn full mi. So share lang na mo ha, pero dili mi pro trader. Nagid po yung mga time na mapildi mi. So share lang basin makatabang di ay. So start na ta. So before ko mag-start ani na video, warning lang, consider yourself warned. Dili mi mga pro trader, gi-share lang na mo among nahibaw-an basin tay makatabang mi. So sa trading day naga-earn full mi. So share lang na mo ha, pero dili mi pro trader. Nagid po yung mga time na mapildi mi. So share lang basin makatabang di ay. So start na ta. Okay, nanapunta sa ato ang channel. Ato lang i-discuss karon no kay kung unsaon pag withdraw o unsa siya ka dugay ati sir moabot. So ang ako din gamiton karon is online bank. So sa akong experience, ang online bank tag-isa lang kadlaw moabot na dayon. Pero karon kay Friday man, so expected gyud na Lunes pa siya maabot. Kay Bernis man karon. So dili man counted ang Sabado ug Domingo. Kay working days naman ang ilahang i-count. So kung kaghapon ko nag-withdraw, siguro karon abot na to. Karon pa mata nag-withdraw, so Lunes pa na siya maabot. So tara, testingan nato. Una ato ta sa xm.com. I-login nato ang atong account. Okay, login. So 171 na lang akong balance kay nag-withdraw jud ko karon pa lang. Sa akong Pimaya nag-withdraw ko og $40. Karon mag-withdraw na po ta otro. So ang oras na to no kay 9:11 AM Friday, April 3, 2020. So ganina lagi nag-withdraw ko diri sa credit or debit card mga kuan siguro ang oras ato 9:10. So karon sa online bank na pud ko mag-withdraw. Try nato kung asay mas paspas maabot. Pero mas paspas gini online bank sa akong experience kay tag-isa ra ka adlaw. Kani man gyud kay 3 to 5 days. Pero nakatry na pug ani na nag-withdraw ko sa akong Pimaya buntag pagkahapon ni abot dayon. So kaganina nag-withdraw man ko basing unya hapon maabot ni kay sagaran basta buntag ko mag-withdraw sa credit or debit card kay pagkahapon maabot man gid siya. So try na pud nato ning online bank. So withdraw lang. So mamili ka sa imong bank nga gamiton. Ako Metro Bank. Bank account number. So ang akong account number is so ang akong i-withdraw is 60 lang. Okay, 60. So nakanindot sa online bank kay kung pila ang rate diri i-times nimo sa 60 is mao gyud yung madawatan wa nay sa akong experience wala na siya deduction. Kay sa akong Pimaya kung pila ang rate diri example 51 nya 40 na pa siya deduction, mas gamay ang iyang value kumbaga.
madidakan pa kani kung pilay ko na ni value aning 60 times 50 point something mao gini maabot sa imong bangko. Sa ako lang ha, sa akong experience, ambot lang sa uban bank. So request, okay, success. So lato na lang nato, no? So automatic na siya mag-deduct sa inyong balance. Pag dili to siya ma-approve, mubalik ra to diri inyong kuan gi withdraw. So laton lang nato. Tanaw na to, no, kung niabot na ba tong withdrawal. So nag-withdraw dai ko ganina ang buntag sa alas 9. Check na to karon. Okay, so niabot na siya. Kay ang ako ang daan na balance 17 raman to ang akong gi-withdraw ka ganina kay $40 man or 2K. Ang niabot sa ko kay 2,036. So niabot siya ganina mga alas 9:57. So alas 10 naman ta karon. So wala ra nag isa kadlaw niabot na. Pero kasagaran yun basta credit or debit card sa imong gamit pag withdraw kay 3 to 5 days gina siya. So karon niabot dayon siya no, wala ra nang isa kadlaw. Pero mao gid pud ako nabantayan basta buntag ka mag-withdraw mo abot dayon pag credit card or debit card imong gamit. Buntag ka mag-withdraw pagkahapon o gabi na moabot din na siya sa akong experience ra pod. So mao ra to no, niabot na siya. Ang kasabay ani pag withdraw is katong sa Metrobank nako. Tanahon ra nako to niya kung niabot na pud ba. Pero tag-isa gyud nakadlaw ang online bank. Okay? Ito lang sa okay, natakaroon diri sa ako ang Metrobank account para ipakita na ako na ni abot na ang ako ang gi-withdraw gikan sa XM, no. Ang ako dahil gi-withdraw ato is $60 or 3,000. Nag-withdraw ko ato is katong Friday. So niabot siya kagahapon, so karon lang ko nag video. Lunes siya naabot, so Martes pa ko naka video. Story. Loading So ang niabot sa ako no mo ni na April 6 kag hapon niabot 3,052.54. Unya akong gibalhin sa akong Pimaya. So mo ni siya 3,000. So tag one day gid no, tag one day gid maabot ang online bank. Ang kata akong Pimaya kay pag buntag ko nag-withdraw ato pagkahapon niabot man dayon siya. Pero basta mga credit card o debit card 3 to 5 days na siya kanang pareha sa Pimaya, GCash. Kato lang na timingan lang to kay buntag ko nag-withdraw ba. Di siguro kayo busy ang mga kuan sa Excel. So ana lang no. With proof of withdrawal ba. Okay, so mga ratos tanan. Salamat.